Mahimong tang sumbanan alang sa mga batuon labi na sa parokya ni San Vicente de Paul sa Tinagos City ang ilang patron nga mag-alagad nga nag-alagad nga puno sa gugma. Ginagipanayag ni Archbishop Martin Sarmiento Habawa DD sa ikasiyam nga adlaw nga novena misa nga gipahigayon sa parokya sa Tinago nga naghatag patulunan kasama sa kinabuhi ni San Vicente de Paul nga naghupot sa pagpangalagad nga naa ang puno sa gugma nga motrabaho nga puno sa gugma. Kaya pagtrabaho nga naa ang gugma walay kakapoy ug walay kalisod. Apan kung walay gugma ang naa ang kalisod. Busa may dugdanon nga sumalampasan sa bispo nga mohimo sa pagtrabaho nga dunay gugma sa pagtrabaho ug labing maayong ehemplo nini mao ang mga ginikanan nga nagtrabaho alang sila mga anak nga naa gayud ang gugma. Busa gidasig usab sa arsobispo ang tanan imahinong danon nga importante alang sa kinabuhi sa tao nga mo trabaho nga anaa ang gugma o dakong gugma nga maghatag og kaayo ilabi na sa paghatag og kasayon sa mga trabaho. Kini ang gipuy-an mismo ni San Vicente de Paul sa iyang pagkinabuhi nga anaa gayud ang pagtrabaho nga dakong gugma diha sa pagpangalagad. Samtang gipaambit usab sa arsobispo ang timos nga pagsalig sa Ginoo sa tanan nga panahon kay ang Ginoo man ang dangpanan. Apan sa kinabuhi may mga higayon nga nagdepende sa sitwasyon ang pagsalig sa Ginoo sa usa ka matuon tungod kay may mga matuon nga sa abundansya lamang anaa ang pagsalig sa Ginoo. Apan sa panahon nga nagkalisod pasulod og istoryahan pa og dili maayo ang Ginoo nga maglagot tungod kay ang ayang intensyon wala man mahatag o wala hataging katumanan. Tungod kaya doon ay rason ang Ginoo nga dili nato masabtan nga may mga higayon nga dili mahatag ang gipangayo tungod kay aduna may rason ang Ginoo dili. Kay sa atong nga pagtuo iya man kitang gibaybayan nga sa tanan nga panahon atong isalig adto sa Ginoo kay siya man ang atong dalampanan nga sa mga kasakit ug kaguol ang Ginoo man ang dalampanan. Dugang pa Archbishop Hamawad nga dili angayan nga ma-discourage tungod kay ang problema kabahin man kini aron kita nga malig-on sa pagkatao. Atong nga pagkatao mahimong lig-on tungod sa mga nasinati nato nga managkadaiyang kalisod aron makapadayon kita sa pagpanaw nining kinabuhi. Mao nga nasa mga nagkadaiyang kalisod sumapa sa arsobispo unaw-daon nga anaa gayud ang Ginoo nga maghatag og kalig-on. Kay kung buot nga mahimong disipulo sa Ginoo, andam gayud nga mopas-an sa krus ug mosunod ngadto sa Ginoo ug dili usab gatagan usab og pagdagan sa subispo nga dili usab mangilong og krus sa uban. Ilabi na sa mga ginikanan nga buot sila nga mopas-an sa krus sila mga anak. Apan ang role sa ginikanan gihatagan gayud og pagdagan sa subispo nga ang role sa mga ginikanan mao ang paghatag ug pagampo sa mga anak aron sila makasugakod. Ani ang tipig kabayan payag sa arsobispo sa Archdiocese of Ozamis, Most Reverend Martin Sarmiento Habawad DD. Ang importante mao nga kita muila nga ang atong dalangpanan mao gayud ang atong Ginoo sa kalipay ug kalisod, sa kahamugaway ug sa kapitos ato gayong hinumduman nga ang Ginoo mo'y atong dalangpanan. Ikaduhang punto nga si San Vicente de Paul ni halad siyang kaugalingon ni alagad na puno sa gugma. Kana bitang mo trabaho ta nga dunay gugma dili gud kapoy. Kana bitang mo trabaho ta nga kining gusto ta dili gud na lisod kaayo. Pero kung mo trabaho gali ka nga walay gugma labi nang kining naa ka sa City Hall baron nga wa ka ganahi sa mong trabaho, sige lang kagtanaw sa relo, sige lang yung kagtanaw-tanaw inana, pero kung na kay gugma nga mo alagad wala gyud na di gyud ka magkwenta sa oras. Para bitaw kining mga kuan pod, kini bang mga nagtabang sa panimalay, kini bang mga magluto, kining magluto bitaw nato magnapirmi na kung bantayan gyud. Kung dili gali na siya mahigugma galuto lang tungod sa kwarta sweldo niya ang iyang linutuan, huwag yung lami. Pero kung nagluto gali na siya nga puno sa gugma, lami po kayo. Kanabitay ang utan, nga kining ang butig ba tawag sa inyo, o tumon sa bala kanang lutya, ang kanang lutya, laut yun kaayo. Nindot yung kayong higupon, inigluto na. Pero wag gali gugma, lagat, mulagat ang lutya.
tinuod yun na. Mao na nga, butangan yung gugma, katubang nag-alagad ka na magluluto, labi lang na kay karinderya, niya na kay magluluto, niya gasigi lang og kining gamugtok, niya galagot, tinana, wag yung kay halin yun. Imbis imong balbakua, atong una, nindot kaayo, karon sus, murag tira-tira imong balbakua, ana, inikaon sa mupalit nimo, lagpot ang marpil. Ang Arsobispo sa Archdiocese of Osamis, Boss Reverend Martin Sarmento Habawa Didi ato sa pagpaygayon sa ikasiyam ng Novena Bisa nga giyapaygayon kagapon nawasamtang karong alas 5 takna sa hapon na ang nagunang magbalantay sa Archdiocese of Osamis sa pagpaygayon sa kasaulugan sa Santos nga Misa. Ang misa kung sinibrada himuon karon alas 5 takna sa hapon diya sa parokya ni San Vicente de Paul sa Tinago, Osamis City. Busang ginasig ang tanan ng mga matuon, mga katawhan, mga dibotos ni San Vicente de Paul nga mo sa ulog, muban sa pagsaulog, ginabinama taga Tinago nga muban sa pagsaulog sa Pontifical Mass, bisa ko sinibrada sa kapistahan ni San Vicente de Paul. Alang sa DX, din sa Managing Kampalang Radio Simhan, Dominio Manuel Ronquillo Jr. na nag sa Nekbiada.